Ang tibuok kalibutan karon, usa sa mga problema, bisag asa, puwerteng sa baa. Tingali ato mga ba gitakpan with face masks. Pero nagpabilin na tungod sa kasaba, nagkagaliyang ang tibuok kalibutan. We need a time to be alone. We have to spend a moment to be quiet. Sa atong ebanghelyo, ang mga karnero naminaw sa tingog, ug nakaila sa tingog, silang mayong magbalantay. Ang akong mga karnero namati sa kong tingog, nakaila ako kanila, ug sila nagsunod kanako. My sheep hear my voice. I know them, and they follow me. Tungod kay naminaw. Sa panahon ni Kristo, gani in the Middle East, human mataw ang karnero, ibansay-bansay, aron makaila sa tingog sa mga balantay nga karnero. Ang himuon, the shepherd familiarizes the lamb with his voice by whispering words to its ears. So, ginagayon, tungod sa hunghong, ang karnero, makaila na siya sayang amo. Apan di ikalimod, tungod sa kasaba, noise, distractions, sa kalibutan karon, kita nagka-lisod-lisod. So what we need is not only to hear the voice outside, but to hear the voice inside our hearts. Ang gikinahanglan dili ang maminaw sa unsay madungog nato sa gawas. Panusab unsay madungog, mapaminaw, sud sa atong kasing-kasing, linamdagan sa giya, abay sa atong Ginoo. Mao ni ang panahon, labi na karon sa pandemic, emptying our minds from any thoughts and things and tuning our minds and hearts to listen to Jesus, the Good Shepherd. Hinaot punta sa itong mga kalibog karon, malamdagan tungod kay kita naminaw diya sa kahilom, sa lamdag si Espiritu Santo, atong Ginoo, na mag-iwag sa kalibog, maghayag sa kangitngit, sa itong pagpuyo karon sa kalibutan, ilabi na ning pandemic na naghasol kanatong tanan.